before may mauli sa Aloginsan kay maniud to sa amin diri mag-stopover sa amin kay mag-lunch. Kanihimi diri mag-lunch mga kalog. Unsa kay pagkaon nila diri ron? Mag-lunch sa kadiri ha kay gutom na kayo. Aw. So, kanay sa likod dagat ang likod. Yara sa mangita sa mi ha. Ngita sa mi. Ngita sa mi kan say order ron. Asaan ni? Na, wala. Native ilahang country. Restaurant. Native style. Eh, nasa sa laping dagat. Ang likod dagat. Naguba sa bagyong Odip. Sayang nga, bitanindot bigyan ta kayong dirila. Sabaw daghan. Ayun eh. Purot yung may anay. Ako adho. Kaldero na bagay ni ako ang pagkaon. Akong kanon. Mga kalog, tulid ng kinae. Managkaon. Tilok ang manok Bisaya. Oh, manok Bisaya eh. Tilok. Soyop. Busog match. Ay karon, nagpauli matulog sa sakyanan. Bahala na ang driver. Kalawas driver di ka pauwi. Hindi nga lang po. Di babae.